Bisan pa man sa higpit nga pagpatuman sa curfew sa dakbayan sa Talisay, ubay-ubay gihapon ang nagdumili pagtuman ini. Adunay live update si Lian Singkulan. Lian. Bob, sa pagpatuman sa curfew sa dakbayan sa Talisay daw ubay-ubay gihapon ang nagmagahi sa ilang ulo. Gani ani ay nadakpan nga matud pa nagwara kini sa kadalanan. Di nagbitbit pa og kutsilyo sa lawom nga kagabion. Nasikop kagabi si Neil Bacalso human matud pa wala motuman sa gipatumang curfew. Matud sa kapulisan nga daw giwara-wara sa dinakpan sa may barangay Tabunok nga nagbitbit og kutsilyo. Giangkon hinuon sa dinakpan ang salaod nga iyang nahimo. Tinuod naman na may sumsumok ko. Mumpis ka sa buga. Ako oras na ma kuan mo. Na lain kong sapaw ko niya. O patay kaon. Usa siya sa 8 nga nagtingkagol karon sa custodial facility sa Talisay City Police. Ang uban nga nasikop giingong nag-inom ug naghimo sa mga butang nga nakadisturbo sa kagabhion. Aware man na. Kuan na sa. Kaya sayop lang estimate sa oras mga makauli dayon. We will be filing the case of alarms and scandal as well as disobedience because they also disobeyed the police when we responded, no. Ning lugnot sila kunya. We will also file a case in violation of the Sangguniang Panlalawigan resolution issued by the SP. Samtang kaganihang buntag na rescue usab sa kapulisan kining tulo ka mga menor di edad human na abti nga naggawas-gawas bisan sa 24-hour curfew. May usa ka lalaki ang miapas kanila nga matud pa uyuan sa mga bata. Matud pa sa uyuan nga igo lang unta niyang gisugo ang iyang paggumangkon aron kuhaon ang charger nga atua sa ilang silingan. Isugo no charger ambot lang ning isa ug asa gikan ni siya nagkuan. Nya wa ko kabalo nga kuan na day curfew nga sa adlaw di ang naibalaan mo gabi gikan alas kuan alas 10. Samtang Bob katong uyuan nga miapas sa iyang mga pagumangkon matud sa hepe sa Talisay City Police nga pasakaan gud siya og kaso. Bob? Thank you so much, Lian Singkulan, sa imong live report.